Nagbutang og libre nga bus ang Kapitolyo sa Cebu North ug South Bus Terminal alang sa mga priority sectors. Samtang nagsugod na sa pagdagsa ang mga tao sa mga terminal nga mamauli sa ilang mga dapit niining pagtimaan sa Semana Santa. Ano ang report ni Alan Domingo? Gi-inspeksyon ni Governor Pamela Baricuatro ang duha ka mga terminal kaganilang udto. Nini mga orasa, inanay nang nag-abot-abot ang mga pasahero nga gihimamat sa gobernador. Sa Cebu South Bus Terminal, hanay ra ang mga pasahero diin aduna pay igong mga bus nga ilang kasakyan. Hinoon, dili sama sa normal nga adlaw, medyo nabatyagan na nila ang kalangay sa ilang biyahe. Ako gikan ko sa Lapu-Lapu. So muli lang ka dito. Muli kay nami reunion sa amohang kwan family pod karon. Mga di pa man kay dugay, mga 30 minutes pa. But at least priority man ang naibata makasunod. Gipaniguro sa gobernador nga maatiman ang tanang mga mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga destinasyon. Gitinguha nila nga mahatagan o kasayon o walay hasol ang mga pasahero apan nangayo og pagsabot o galing adunay masinati nga kahasol tungod usam sa kadaghan sa mga tao. We have to manage expectation no na right abot nila right away makasakay sila. But then we are really doing our best no be prepared na for more buses later to augment the passenger. Ginadili ang mga illegal nga activities no. O gihangyo nato ang atong mga pasahero nga mabinantayon ta sa atong palibot. Samtang mas challenging ang sitwasyon sa North Bus Terminal tungod kay nihit ang mga bus nga ilang kasakyan. Gani kini mga pasahero padung sa isla sa Bantayan, sayo pa lang sa buntag ug ang uban gani gabii pa nagpaabot og bus apan pasado alauna na sa hapon nakasakay. Usa sa hinungdan ini ang kalangay sa mga bus tungod sa grabing kahuot sa trapiko, ilabi na sa lungsod sa Konsolasyon. Dugay-dugay ron. Sa una kayo naka-timing ba? Pa-timing po sa biyahe. Doon lang mga alas 9 sir, mga alas 9 na. Ngayon sa oras sa alauna na. Kuha na sir, 1:30 na. So anong dugay manguno? Siguro sir, tungkol sa kadaghan siguro sa kuan sir, kaning pasahero. Nagpadugang na ang Kapitolyo ug mga bus gikan sa mga kumpanya nga maoy kasakyan sa mga pasahero. Samtang adunay 8 ka mga bus ang gipalibre sa Kapitolyo, upat sa North ug upat sa South. Apan alang lang kini sa mga senior citizens, PWD, pregnant ug mga bata. Mula nat kini og 3 ka adlaw. Yeah, I talked to the series liner, kung paspasan na ninyo kay di ko gusto magwat ang mga tao ana kadugay. But ang ilang turnaround time dugay gyud ka I don't know if there's traffic in the according to them no in Consolacion. Sa Pikas Bahin, andam na ang mga barangay sa Cebu City sa pagtimaan sa Semana Santa. Apil na ang barangay Santo Niño diin nahimutang ang duha ka mga dagkong simbahan, ang Basilica Minore del Santo Niño ug ang Cebu Metropolitan Cathedral nga sentro sa dagkong kalihukan atol sa Semana Santa. Preparado na mi tanan. Gikan sa akong mga tanod, gikan sa mga responders, sa atong mga task force ug tanan. Atong health center preparado na sadta. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.